Nagpasabot ang Balik ka! Ayaw, sir! Ayaw, sir! Hindi pa ka lang ipupugos ni kandidato. Itaganahan? Ayo. Ayo. Ay, sir, ayo. May buntag, sir. Ay, huwag na Sir, kanang paano, sir ba? Basing diag pwede pa ni sa imong listahan dia, sir, ba kay naon ta koy endorso nga politiko sa imong, sir. Maayo ni among napili nga presidente ug iyang mga tawan niyo, maayo kay, sir, ba? Dili na sa. Dong, kay. Namaming kuhan, sa simbahan ba? One heart ko kami sa simbahan. Usara yung endorso na mo. Ay sakto, sir. Kay diri sa mga basin mo gyapon ni, sir, kay one heart na gyapon ni kay kaning 20 ka papilian diri, sir, kay laras maning tanan, sir. Basta dili na sa mi dong. Sunod. Dili na sa. Sige, sir. Ay pa, sir. Basin, sir, tagaan ka na ning flyers na lang, sir, kay basta imong mahinukto ka, sir, ba basig pwede pa ninyo ma-appeal gid, sir, basig maisabay mong nauna, sir. Dili lang sa lagi dong. Dili sa kay. Wala sa simbahan lagi. Wala mo sundot. Pero, sir, manghatag na ba daw ni sila bugas karon sulod sa adlaw, sir? Pag apit ng eleksyon, manghatag ni sila, sir. Basta dili na sa lagi. Dili na lang. Dili lang sa. Sir, maayong tao ba ni, sir? Ana ba yung plataforma niya, sir, nga ang katong kanang presidente ani, sir, ana siya nga ang tanan OFW gyud, sir, kay para magdi iyang kasing-kasing sa OFW ani, sir, ana siya diri sa plataforma, sir, naguna, sir, nga ang OFW daw kuno nga mauli daw tag 2 ka tuig nya gasto man kay na, sir, iyang gusto sa plataforma nga isbon niya 5 years na ay mauli ang plata akuan ang mga OFW para gamay na lang gasto sa pliti. Basit ba consider mo ni, sir, ba? Basta di na sa lagi kay. Paano naman sa simbahan lagi nga usara gi endorso nila. Wala na mo sundot. Sige. Dali po ko. Di na gid, sir? Dali, basta di lang sa. Yeah, may utok. Unsa man nga. Dinakinumdum ko ya ba kung sige na kayo ang usapdan yung sakit ginaya ba? Napatip yung plataforma ya ba? Dili lagi, unsa. Minlan lang ta kaniya para lagi mapasama sa kamulukan kan man. Ay unsa nang kadili lagi. Abot ang kadili sa kusina nang dili lagi. Ay, kaput. Ya. Masih may naka-decision kaya ba? Masih pwede pa yan, ma-appeal yan. Unsa naman ka nga? Sa ka mo siya plataforma, may basara doon siya para Sunod mo ikunin mo inadili lagi. Unsa? Sagana ba siya tabangan niya, naghanin siya na project duwan. Ay, giina ka nga dili lagi. Masig ma-consider pa rin mo yan. Ikaw din. Ya. Magpasabot ra mo. Ya. Nagpasabot ra mo. Ayaw lang. Ya. Pasabot ra man ako niya ba? Basta ganahan kaya ba? Ya, sakit ya. Agay. Hoy, isa lang gawin! Gawas ba? May? Unsa naman ka nga? Pati ba na? Unsa man ka siya? Sir, basig hindi mo masawa, sir, ba? Kung tisingan, sir, basig hindi mo sinabot ni sir, basig hindi mo masingit mo ba, sir? Okay, unsa naman ka? Ayaw ko na pa sa lahat. Pasagot ka na ako sa sir. Pasagot, sir. Ayaw, sir. Balik ka. Ayaw, sir. Hindi pa ka lang ipupugos ni kandidato. Itaganahan? Tawahan na kang pamugos mo sila mga kandidato ng itaganahan. Gini mo nga. Nakabambir ha? Hello, to? Hello, sir. Hello? Sir, ako ni sir. Basig nakauna-una, sir ba? Basig pwede pa, sir, masingit, sir. Ikaw na, sir? Istigigil ko ni mo undangan? Ha?